Kining atong ebanghelyo dako kay ni siya og balyo para pagdasig sa mga apostoles. Ngano man tungod kay ang ilang naagian, ang ilang nasinati pulos gyud katumanan sa ilang pagsunod sa Ginoo. Ug usa na ni ana kana gyung kalagutan sila, dumtan sila, og lutoson sila. Kana bitang magbuhat kag maayo, unya dauton ka, kontrahan ka sa mga tao, malipay mo ana, dili. Kinsay malipay nga magbuhat kag maayo, unya kontrahon ka, dumtan ka, dauton ka, tasan ka mo. Naiusa dito sa loyo na kontrahan na ninyo siya. Pero mao na styles kalibutan, mga igsoon. Basta magbuhat kag maayo, ang kalibutan maglagot gyud na. Kanang dali kay maglagot tungod lang kay naay nagbuhat og maayo, mao na sila'y tinuod nga dautan. Pananglitan, kanang imong silingan nga musulti gyud tinuod, malipay mo ana o maglagot? Nang musulti gyud siya tinuod ba, malipay mo o maglagot? Labi na gyud kung ang iyang gisulti nga tinuod nga nasakpan kaniya, nga nangurakot ka, nga ikaw isip opisyal sa gobyerno, nangurakot ka, nga iyan ang isulti, malipay ka o masuko? Or nakapangabit ka, wag yun mahibaw imong asawa, nga ang inyong silingan nahibaw, nga iyan ang isulti, unsa man, malipay ka, masuko? O nakapamaka ka, nga iyan ang isulti, kay nahibaw siya sa tinuod, malipay ka, masuko? Uy, hilo man lagi mo diha. Ang kalibutan, kontra gina niya ang kamatuoran. Kaya ang kalibutan, giharian gid aning pagpamakak. Gani, dagko kay tagasto sa pagpamakak. Kana ding naa diha ron sa atong gobyerno, kanang ilang mga transaksyones nga mga bakak, nga mo end up og corruption. Billions ang ilang gasto ana, aron lang tapinan ang mga bakba sa nasayod sa kamatuoran. Naaman na sa social media, naaman sa nanugan karon, nga gihulga sila, nga kuhaan sa ilang budget, nga sila taktakon, nga sila itsapuira, mo nang napugos, naaman, ato mo nang madunggan, ay verify lang sa niya na ninyo. Pero ako sad, naasag ko, dili lang sa social media, naasay daghan nga moduol na ko, og musulti pader, lisod sad kaayog ako ng tumano ng pagsultis kamatuoran, kay makulban man sad Miss Caldero, naago ko'y mga anak sa taon, mga anak. Nya, unsa man? Okay ra na ninyo, makulban mo sa Caldero, tungod kay mutuman gid mo sa sugo sa Ginoo. Okay ra? Nasa uban, okay ra nila. Nagir uban, nga priso na. Tungod kay gipapriso sa mga authorities nga nagmando nila nga ayaw gyud sultis tinuod. Musulti gani ka, ayaw pagmahay. Wala, gipangpriso. Ang uban gipangpatay gyud. Pero mao gina ang kalibutan. Mo na nga niingon si Kristo, kung ang kalibutan masuko na gani ninyo, masilag na gani ninyo, hinumdumi nga ako mao'y ilang gikasilagan. Kay kung magsunod mo sa kamatuoran, magbuhat mo unsay akong gisugo, ang kalibutan mo react gid na. Mo react. Nabitay usahay na imo text nako or mo tawag nako, pader unsay imong reaksyon, kay ang imong wali ni adto aning adlaw na may daghang ni react, mura mag nasuko, unsa may imong ikatubag? Moingon dayon ko, di na lang ko mutubag oy, og moari sila diri sa parokya, mag-istorya lang niya ami.
Kay wa man ko magwali dinhi para pag sangyaw sa akong gusto. Ang akong giwali na ningkamot man ko nga makaamgo ta unsay gustos Ginoo. Ana ba? Nya na man gid anay maigo. Paras ninyo ko dinhi ingnon nako nga pamalit gid mong slot. Na man gid dili mo palit og slot. Di magyaw-yaw ginainig lakaw yung kaning paria ba kada wali slat ra gihisgutan mana mana pero dili nimo tan-awon ang konteksto nganong moingon ko pamalit mog slat unsa may konteksto ana aron mahimo mong aktibo nga sakop sa simbahan kay kanang maong slat-slat nato sama aning SBF dag ibayad nas kumbinto kay napatay bayronon ang ato sang GHDP ato sa nang itiwas og panghatag atong mga selebrasyon ato sa pista. Pila maroy atong mga slot ang atong kuan SBF dag na apay 2,886 ka slots tag 500 ni nya na kay 500 ya lingi ako na imong tupad na kay 500 na ipalit din na karon. Ingka ay padir ako man ipapalit og tambal. Ay nila na palit ang tambal. Ay may imong palabihon, palit kag slot o palit kag tambal. Ika na hukom ana. Basta katong biyuda nga gihisgutan ni Kristo igpapalit niya pagkaon katapusan to niyang kwarta para sa iyang anak o para niya. Pero iyang gihog sa kolekta didto sa templo. Wa na siya kwarta, wa na siya mapalit nga pagkaon. Kay tungod mas priority niya ang paghalad ngadto sa Ginoo kaysa pagpakaon sa iyang lawas nga hinimo ras Ginoo. Ana gitaw. Depende na sa atong priority. Nya ngatong God's Healing and Deliverance Powers GHDP naapatay 19,567 ka slots tag 100 pesos ra ni per slot lain na sang lingi na pila ka book 100 ni mo diha ba pila ka book 100 di jud ka kagahin bisag usa lang ana imong ipalit basig nahimo kang bakakon nagsigi kag ingon wa jud koy kwarta uy lisod kay kustanan ang byuda balik gyapon ta. Ang biyuda, wa na siya ikapalit. Pero iyang gihog ang tanan. Ngano man, kay nahibaw man siya na ang iyang gihalaran niadtong tanan nga iyang gisaligan sa pagkabuhi o sa iyang pagkaon anang adlawa, mao ang naghimo sa iyang kinabuhi og tag-iya sa tibuok kalibutan. Murabag, kung pangayoon sa Ginoo ang tanan nimong kwarta karon, ihatag ba nimo dili? Tubag. Kung iya bang pangayoon ang tanan nimong kwarta karon, ihatag nimo dili? Kusga. Siyaro, di gid mo tubag. Usbon ako ha, kung pangayoon niya ang imong tanang kwarta karon, imo bang ihatag dili? Kanang siya gid mo mangayo bang Ginoo gid mismo ba? Ihatag dili? Congratulations sa inyong ihatag pero mura magpinasinghag ang inyong sinultihan. Si Maria ang mahal nga birhen dili kwartara ang gipangayo sa Ginoo niya kung dili ang iyag yung anak ihawon ilansang sa krus. Gihatag ba ni Maria o wala? Gihatag. Sige tag debosyon ni Maria. Musunod ba mo ni Maria o dili? Sus, og musunod tang tanan, labi na gyud ang atong mga government officials. Wa gyud untay kasamok ang atong nasod ug ang kalibutan. Malinawon kay dili ta mga hangol og kwarta, hangol og dungog, hangol og mga properties og gahom. Kay kini manggong tanan, iya manis Ginoo, ato lang giangkon-angkon. Mao na nga nagkagubo ta kay ang dili ato mang angkonon labi na gid ng kwarta, gahom, dungog o kining atong health
angkon-angkon taani, mukalit rarabalang tagkamatay, sige kag pundog, kwarta, minilyon pagani, ang uban binilyon kay para punuhay sa imong future, nya karon na lang di kang gabi kay makras na ng eroplanong imong gisakyan karong taod-taod. Di ba? Or mabangga na ng imong sakyan nga motor, nya mabuak na ng imong ighumas misa. Nya di ka muhog kolekta kay para na nimo panihapon, nya karon na lang di kang orasa. Nakuha mo? Ang kapadir ay sag panongo Hindi man ko manongo kay reality man na magani nagduwa rag tennis, Father Fernando Suarez nagduwag tennis, na magani ni apil og triathlon, nangamatay ra diha sa ilang giapilan. Na nagduwag basketball, pagliap, tugpa, ditsong collapse, patay sa dayon. Manginana ba? Kamo pa ba? Ako pa ba? Mo'y dili mahitabuan ana. Mao na ang ako lang gihisgutan nga di ta managana pagsunod sa Ginoo. Dili ta mahadlok dumtan sa kalibutan basta nagsunod tas Ginoo. Be happy. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na akong isaad. Isulti ba? Na akong isaad. Din adyo ko masuko. Ina, ako isaad, din adyo ko masuko. Maingon na imong tupad, hinaot pa unta. Oy, kanindot anag din aka masuko kay kon pananglitan, ikaw gidikanan, tubag-tubagon kas imong anak, moingon din ka, liwat na ko aning Kristo, nga gitubag-tubag sa mga tao nga iyang gihigugma. Di ba? Ikaw asawa, tamparoson kas imong bana. Ingon ka, liwat na kong Kristo nga gitamparos pod. Di waja pun kay reklamo. Nya ikaw ba na budhian kas imong asawa, nangabit imong asawa, maingon ka, liwat sa kong Kristo gibudhian ni Judas. Wa gyapon ka, di gyapon ka masuko kay ang kalipay kuno sa usa ka tinun-an nga maka pariha siya sa iyang magtutudlo. Matud pa ni Kristo. Muna sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang tibuok yuta, magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kanus aman mo singgit sa kasadya ang tibuok yuta, nga purti mang daghanang kasakit sa kalibutan. Kung makasabot na ta, nga kinidi ay kasakit nato dinhis kalibutan karon bisag diin panagikan, mauna ang atong pagpakighiusa sa makaluwas nga kasakit ni Hesus nga may resulta nining kalipay sa pagkabanhaw. Kana bang makakonekta sa atong kasakit ngadto ni Hesus, ngadto iyang gitawag og makaluwas nga pag-antos og kamatayon. Wala na gid unta tay dagko kayong problema kung naalang taani. Wala na unta ng depression, wala na ng stress, wala na ng hikog-hikog diha. Wala na sa ng abortion. Kanang abortion, kanang sige gamit ang mga pills, palaygit pa, pabasiktomi, pagyod, mga bunga manas kahadlok, bunga mana sa paglikay sa kasakit. Wala na sa unta ng divorce. Kanang divorce, nakaron siging pa-approve ang divorce, mawaasan na siya. Nga naman, bunga mangyapunas kahadlok, kay nalimot naman nga ang kasakit di ay dihas kaminyoon, maunay atong pagpakighiusa ni Kristo kinsa maogyod ang tinuod nga tag-iya sa tanan, o mausay mudawat nato didto sa langit. Kana bang makasinggit kas kalipay kung ikaw mag-antos na, nga naman tungod kay nakarelate na ko ngadto sa Ginoo sa iyang pag-antos. Muna'y gibati sa mga santos, labi na ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, ug uban pang mga santos, labi na sa mga martyrs. Di aptay kausa nga, perti na kong hilak, kay gitagaan kog penalty sa akong gitrabahuan. Nya adto pag yung panahon na, mao pag yung pagka-paralyze, paralyzed na daan akong papa, na paralyzed pagid akong maguwang, nagkinahanglan unta kog kwarta.
gi sanction naman hinoon ko, gitagaan man noon kog punishment nga di na ko kadawat og increase, di na ko kadawat ana mga cash incentives tungod sa dunay panghitabo dito sa opisina nga na connected ang akong posisyon. Perti na kong hilak. Ingon ko, Ginoo, karon nga nang hinahanglan na hinoon ko dugang untang budget tungod kay na punan ang akong paralyzed, imo naman hinoong gi-paralyzed ang akong financial capacity. Sige kong hilak. Wa man ta ko magbinuang nimo, wa na ko tukha nga akong uyab, gaamping ko purity, gaamping ko pagsigig simba na ang akong naong sa simbahan sa Badog Domingo, choir, Legion of Mary, hago kayo. Nganong nahagbog naman noong kuane? Yang tubag ragid sa akong hunahuna sa Espiritu Santo, mauna ni ang imong pag-apil sa akong makaluwas nga kasakit sa krus. Nya pagpiyong nako sa kong mata dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario, akong nakita ang buhi nga Ginoo nga naglitad-litad sa kasakit diha sa cross niya, nangahog pag yung iyang dugo naabot sa akong naong, init-init gud sa akong paminaw, ngari ang iyang dugo nisamot kog hilak og niingon ko, Ginoo, salamat in town kay mas grabe maning imo kaysa ako. Nya malipayo na kay kong ni-report sa akong opisina, nagsige na kong kanta-kanta og give thanks. Di ba? Nya uwa na gani ko'y kwarta, kanta lagi po give thanks. Patay des papa. Di give thanks. Di ba? Ra na eh. Tingin na ninyo. Di ba malipayon kay mo? Basta makakunik ka ngadto sa kasakit ni Kristo nga nakaluwas nato.